Hello mga kaigalaan, karon tuluan ko kamo unsaon paghimo sa BIANIE hat nga dili magamit og sewing machine. Mao kini ang mga materyales. Manila paper, gunting, chalk, ruler, tape measure, plato, o katong stretchable fabric. Ato ning sugdan. Kuhaon nato atong Manila paper ug atong i-fold og kaduha. Hindi kahuman atong markahan og folded side. Para naatay di mailhan. So mauna na siya, ato na siyang i-fold og kaduha. Kunya atong sukdon gikan sa babaw paingon sa ubos mga 12 ka inches or 12 inches. Ug sa ubos 9 inches ang kalapdon. So kuhaon nato ang ato ang plato para paggamit sa pag-trace. So, ang usa lang ka side ang ato ang i-trace at then ato siyang i-fold and then ready na ta maggunting. So, tagaan lang nato siyang allowance mga half inch or mga 1/4. So, manginahingil na gunting. Kanang mga bata din ha, patawang mo sa inyong mga ginikanan aron sa paggunting. So, sa sunod tong buhaton, atong guntingan ang both ends. Atong i-fold. Kunya, magkuha ta sa ato ang tape measure. Musukod lang tag mga 2 ka inches o kunya atong guntingon. O ready na ang ato ang pattern o ato nang iprepara ang ato ang stretchable fabric para magsugod na kita gunting. Kuhaon na to atong pattern aron na sa paggunting. So, reminder lang, mga kaigalaan, duha ang ato ang i-trace. So, nahuman na ta sa usa, ikaduha na pod. So, manginahingin lang ta sa paggunting. Pag nakagunting na tag, duha ka side. So, ato siyang ipangtanday kay ato na siyang tahion. Okay, but before nato siya tahion, ato usa guntingan ang isang kakilid. Kuha na to ang ato ang pattern for guide. Atong i-fold og kaduha, unya atong guntingon mga 2 ka inches. First na itong buhaton, atuan na siyang tahion. So, kuhaon na ito itong dagom o ato ang hilo. Katong ato ang giguntingan, mauto ang ato ang tahion. Diba? Gigunting na ito, tapos atong tahion. Wala lang. So, padayon na ta sa pagtahi, hantod mahuman na ito ang upat ka sides. Aside ay sa paggamit sa stretchable fabric, pwede po mo magamit sa inyong mga karaan ng mga sweater, mga karaan ninyo ng mga habol, mga wool nga mga klase nga tela, so pwede po din na ito gamiton. As long as stretchable lang siya, and then it's all good. So, hapit na ito mahuman, huwag tahi.
kahuman, so nahuman na tagtahi sa upat ka sides. So ato na siya itanday ang duha kay ato nang tahion o ato siyang iusap ang tahi. So ato lang siyang itungod sa pikas kung diin kita naggunting o nagtahi. So magsugod tagtahi dinha nga part o inyo makita dinha nga akong gisirkulan pasabot ana magbilin tag 1 inch nga dili nato tahion. Magsugod na kita tahi. So hutdo na nato ug tahi tanang kilid ug magpabilin lang ta para sa allowance mga 1/4. Okay na na. So kani siya nga project sayon ra jud kayo ni himuon kay tanang mga materyales makita ra jud nato sa atong balay. Nara tay dagom, nara tay silo. Then pwede na ta magsugod og himuan. Og nindot pud ni siya nga buhaton nato kay tungod naraman pud ta sa balay, stay at home. So nindot ni siya pawala sa stress, pawala sa boredom o kamingaw. O pwede po ninyo itudlo sa inyong mga anak kung na may anak. So hapit na ta mahuman og tahi. So sayon na jud kayo siya buhaton. So humanon na natong tahi hangtod matuyok nato ang tanan na sides. Og hapit na ta mahuman. Nahuman na natog tahi. O sa agihan ko na ganiha, nagpabilin tag 1 inch na dili na to tahion. Sa sunod na tong buhaton, atong i-fold o kaisa. O katong atong giguntingan ganiha, ato to silang itungod o atong tahion. Tahi lang tag mga 4 inches. So ato lang siya hinahinayon og tahi hangtod masumpot nato ang both ends. Ug atong putlon nahuman na nato og sumpot ang duha. Ganiha natay gibilin nga 1 inch nga allowance. Kay diha nato punuton ang ato ang tela or ara nato paagion atong tela. So hinahinay lang jud tag bitad sa atong tela hantod makita nato ang iyahang tinuod nga porma. So atong pangitaon ang katong ganiha nga 1 inch nga wala na to tahian. So pangitaon lang jud nato kung asa to ipadulong pero naara jud na siya sa sulod. Og dinhi ato nang nakita ang ato ang wala gitahi ganiha nga 1 inch. Og ato siyang tahion para malak siya. Kani siya na siya sa ilaw para dili ni siya makita.
So ato lang hinahinayon og sira og atong putlon. Og viola. Mo na kini ang atoang Benny hat. So ato lang mag-fold lang tag kaisa. Depende ninyo kung i-fold ninyo kaduha. Pero para nako mag-fold ako isa. Napod kailain nga character nga gihimo si Snoopy og si Stitch. So sayo na kayo siya himuon, di ba? So kung naamoy plano ng maghimo ani, please tag me. I would love to see them. Bisaya lagi. So ato nang gisukod, pak aura gamay. Smile dako. Aurahan na po na to kaisa. Ang gulo lang. Huwag mo niya siya ang luyong nga part. Anaon din na girl. Pak. Salamat!